gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, magplansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang ref ayaw pirmi abri sirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Suga og gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, magplansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Sa panahon nga gamayra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipago.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Ikaw at ako, tayo ay Pilipino, makadiyos, makatao, Mahigala, mayong hapon ganyan tanan. Welcome sa atong tulumanon sa atong Monday edition sa Anti-Crime and Community Emergency Response Team kun Accert. Karong hapuna, karong adlaw mga kaigsunan, nindot kaya atong bisita dini sa atong tulumanon kay magahiskot kami sa mga nagunang hiskutanan, ilabi na gayud when it concerns to kahusay o kalinaw. Is an order ang among nga iskutan dinhi sa among tulumanon og ilabi na gayud niining mga bag-o nga balaod nga atong gilantaw dinhi sa atong nasod kung unsaon pag-counter kining mga lakang sa terorismo. So mainly countering terrorism ang atong program karong hapuna hindi sa atong tulumanon. So karon naman ganato ang atong bisita karong hapuna. Unahon ako, siyempre, ladies first. Unahon na to ang atong usa sa atong bisita karon na hapuna si Ma'am Ann DUERO. Usa sa mga dako sa NICA 10. Ma'am Ann, mayong hapon. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, sir, o good afternoon sa atong mga viewers, no? Checking online here, FB Live and YouTube. Mayang hapon. Mayong hapon, Sam. Ganto sa atong higala, atong normal nga partner dinhi sa atong tulumanon, si Dr. NHARZ. Dr. NHARZ, mayong hapon kanimo. Maying hapon, partner SIRLITZ, o maying hapon sad kang Ma'am Ana, o sa tanan mga online na nakalantaw karon sa atong programa sa OBM, sa regular na nga program, Monday to Saturday, Accert, 2 to 3 p.m. O sa tanan, no, nga naakaroon diya sa inyong tagsag kapanin-manayay. O ako sang i-greet ang atong national officers, ang atong pinakakusgan nga national president sa Accert, si Dr. Miguel Ortiz, ang atong Vice President for Admin, si Dr. Johanny Brindoy, atong Vice President for Operations, si Colonel Navarro, ang atong Vice President for Mindanao, o si Walaylain, si Dr. Alex Simbulan, ang atong sang Deputy Vice President Operation, si Engineer Gene Acosta, o sa tanan mga Accert, ang atong Secretary, Corporate Secretary, si Dr. Seth Lagunda, ang atong Auditor, si Dr. Elmer Palacio, ang atong VP for Finance and Treasurer, si Dr. Danilo Pacanya, o sa tanan mga officers sa Accert, dinhi sa Cagayan de Oro o sa labi na sa lain-laing region sa Tibok Mindanao. Mayong hapon kanatong tanan. Hey,
So, dili na ta, pero before that, ako sa panimbayaw na niya, nag-auban ka na to sa 80 ka barangay, din sa Dakbayan, sa Kigenduro, Himosab sa 23 ka mga munisipyo sa lalawigan sa Misamis Oriental. At saka yung mga kasamahan natin dyan sa may Luzon Province, magandang hapon po sa inyong lahat. And then sa atong mga higala usab, ilabi diya sa may Bohol area, maadjong hapon kaninjong tanan. Sa mga taga-Sugbuhanon, may hapon. Sa ato sa mga kaigsunan, ilabi yun sa atong mga higala diya sa may Marawi City. Assalamualaikum wabarakatuh wabarakatuh sa atong mga higalang Muslim, sa mga lideres diya, may hapon kaninyong tanan. Okay, darita sa atong unang pangutana. Ato. Lupit pa Ma'am Ann, kuan ni ka ng beauty contest. Mo lagi. Sige, Ato sa sir. great before siya ang ayang regional director sa NICA 10 si RD partner Kuya Manuel Orduña. May hapon dia Kuya partner sir. Sige po. May hapon ni mo diya, Director. May hapon. Atong unang pangutana, ma'am, kay ining mga bag-o nga balaod mo ni atong hisgutan din sa atong kulumanon, especially kining gitawag nato nga terorismo. Unsa nga mga balaod karon ang aniya karon dinhi sa atong nasod nga naga-counter ayo ni ining mga lihok sa mga terorismo. Okay, so thank you kaayo sir. No? In behalf sa among Regional Director of NICA 10, RD Manny Orduña sir, happy viewing dyan. I would be representing RD Manny in behalf of him in this radio program or in this program. So sa imong question sir, naatay usa ka balaod nun nga napirmahan or nahimo siyang balaod in 2020, and that is the Republic Act 11479 or ang atong gitawag na Anti-Terrorism Act of 2020. Okay? So kung naamang galing major accomplishment ang gobyerno aside sa amidst the pandemic is that naatay gitawag na katong pagpirma. This was the anti-terrorism bill sir, kung nakadumdum mo, maoki ni siyang gihisgutan og daghan kayo interesado. Yes, reaction aning anti-terrorism bill ni adto. But when it became a law, di gyud nato nakita na dako gid tag kakulangon, dako tag kinahanglan buhaton in terms sa atong campaign against terrorism. So maoki ni, this is the sa kung giingon kaganina, the Republic Act 11479 or Anti-Terrorism Act of 2020. So mao ni ang bagong balaod nga naata karon sir. So gipirmahan ni So, President. kini siya karon is gipatuma na. Yes sir. As we speak karon, kani siya nga balaod ni gawas na pod ang iyang implementing rules and guidelines. So kani siya it really took effect, no? So ibig sabihin naa na kini nga balaod. So any activities related to terrorism, this can be applied. So naa na siya mga provisions nga kung basahon ninyo ni nga balaod, daghan kayo siya kaayuhan nga mahatag. Labi na sa atong campaign against terrorism, sir. Kay kani adto manggod, aside lugar ani, naamang tay gitawag sa unang Human Security Act of 2007. Okay? 2007. So kung makadumdum mo sa una, ang basagali mga hisgutanan og mga legal, ang always lang gyud nga mo gawas is Human Security Act. Kay mo manggod kani magong Anti-Terrorism Act of 2020 is actually a repeal of the Human Security Act of 2007. Now, ngano mang When we say repeal is gibag-o. o naay bali mura gidugang. Kumbaga katong Human Security Act naay nakita nga kakulangon, no? Naay nakita nga there is really a need for a much stronger legal backbone para sa ato ang campaign against terrorism. So we are not discounting nga unsa po'y maayo nga nabuhat sa Human Security Act of 2007. In fact, kung mobalik ta, ang isa sa maayong nahatag sa Human Security Act of 2007, ingon gali nila, one of the milestone nga nabuhat niya is na-prescribe niya, sir, ang Abu Sayyaf Group as a terrorist organization. Now, kanang word nga prescription, sir, that is actually a legal term. No? Ato lang lakbitan gamay, na when we say prescribe, ibig sabihin, pag na-prescribe ka as a terrorist group, mura ba og
na ay notice to the whole world. Giklaro. Bali na ay pagpasibya sa tibuok kalibutan, no? Dili lang sa Pilipinas, kundi sa whole world nga ang Abu Sayyaf Group is a terrorist group. So kung ikaw isa ka miyembro ni ani nga organisasyon, bisag asa ka paingon, you will be under scrutiny, you will be worth monitoring kay sa ingon pa nako, there's already a prescription provided. So right now, naapay mga ubang lakang ang atong gobyerno, sir, napatay mga legal efforts nga dili manggud tanan, no? Dili tanan threat groups nato nga gitawag, mga kanibang mga criminal or threat groups nga parehas sa communist terrorist group kana atong nailhan nga CPP and PNDF nga na-prescribe. So naatay mga efforts on that, sir. Nganong ako nang gilakbitan ang communist terrorist group kay dinhi sa Region 10 ang communist terrorist group or kanang NPA para masabtan sa atong mga Region 10. Kana siya manggod ang ato ang makonsider nga major threat sa atong peace and order situation dinhi sa Region 10. So ako nang gilakbitan para atong ma-understand nga pwede natong i-apply ang bagong balaod against them, no? Against them sa ilang mga gapangbuhaton nga acts of terrorism dinhi sa atong rehiyon. So dili lang sa atong rehiyon, sir, but all over the Philippines nga naa sila naglihok, no? So with the passing of the new law, we are assured na we have a legal policy na atay balaod nga maka back up sa atong claims kay diya manggud ta nila technical, no, na we don't have something that we can run after them. Yeah. So with this new law right now as a development, which is very significant, is we were able to establish, we were able to provide provisions that can really go after this terrorist group. So maulang na siya, sir. So far, ang akong maikon sa inyo, kung tanawon nato, no, sa kadugayon, nakita gid sa atong mga think tanks nga na-need. Kay katong Human Security Act manggod, ang contention gud ato niya kinahanglan nga ma-prove sa ka nga guilty or kinahanglan sa karon manggod kani atong bagong balaod na siya mga dugang nga provision nga tip pa lang, information pa lang na natin pwede mabuhat para dili na nila mabuhat ang ilang mga terroristic or hostile actions or hostile plans. Okay, nakoy pungutan na ma'am, no? Regarding sa imong sinasabi na mga atong mga nasa kaliwa, what if, anong gagawin ng government if they will voluntarily surrender? Mag-contact ba sa agencies nyo? O paano sila they will be balik loob sa gobyerno? Anong gagawin natin dito sa aning balaod or mayroon ba mga provision dyan? Anong ibigay natin na kagandahan sa ating mga nasa kaliwa o nakaliwang landas? Maayo kayo na nga kuan, sir, no, nga pangutana because ang nakita manggod sa nagkadaiya, no, ang always na nakikita ng mga tao is that the government is always for its favor. But if you look at it, actually all these efforts of the government, it's for the people, no? So with regards to your question, sir, pag ako isang rebelde, gusto ko nang bumalik. Yes. We have programs. We have the Balik Loob program under the Armed Forces of the Philippines. Yes. And in fact, in that program, no, daghan kaayo siyang packages, sir. From what I learned sa among mga engagements with the former rebels, right away, if you surrender, you are given package of financial assistance. As much as na ako'y nailhan kay kami sa among opisina, every now and then we engage with former rebels. Ngano kinahanglan ta mo engage atong former rebels? Because ang atong mga former rebels, they are also very good kana bang magpamatuod sa kaning mga claims if tinuod ba gyud nga naay organisasyon, di ba? Kay wala may lain nga makapaghatag sa atong makapagpalig-on sa atong mga claims against this communist terrorist group, but through the people who are really inside the movement. So based sa among mga paghinabi, sir, based sa mga engagements po namin, they said that they were given
50,000 pesos. Automatic? Right, automatic, no? Right away. And aside from that, there were even like one person na supposed to be would be joining us today. She's one of the former rebels, sir. And then aside sa gihatag sa iyang financial assistance, there is already a processing of a housing unit nga ihatag sa iya. 50,000 plus house and lot. Oh, napay housing unit, sir, Housing nga unit. ihatag Housing sa unit. gobyerno, but that is still on process. Okay. So daghan og packages, no? And there is also the e-clip program of the government, kanang enhanced comprehensive livelihood program of the government. Importante ng livelihood. Okay, nahanglan na siya kay pagbalik nila sa mainstream, dili man pud pwede nga pasagdan lang nato, no? You can see from that point of view, sir, that the government is really sincere and genuine. Kaya kung hunaw-hunaw nato, kung tanawon nimo, pwede raman pasagdan nato sila, di ba? Pwede raman nga ipakanaog. Pakanaog lang nato and that's it. But because of the atong plan nga dili lang taman din ang ato ang plano kanila, but we wanted them to be back in the mainstream at the same time naman yung mga kaugalingon ka pamilya. So kailangan po talaga na mabigyan sila ng livelihood para naman ma-sustain. So really, this government under our President Mayor Digong Duterte is very good of this act na napasa because there is also a counter of the livelihood plus 50,000 balik loob sa gobyerno. Yun ang programa natin sa ating gobyerno Yes, ngayon sir. under Yes, sir. our President na si Duterte. Yes, sir. Even before this act was passed, no? That is already an existing program of the government, Okay. which is being led jointly by the DILG and our partners in the AFP, sir. Kay nganong ang AFP kay sila man pud ang mag-identify, kay sila man ang ato kay kailangan man gud, sir, nga kung naay mo babalik diri lugar moingon siya nga mo surrender, i-validate man po na nato kung tinuuray ba gayud siya nga NPA. Oo, kay because with all this kabalo na ta, with all this assistance nga gihatag, naapoy pwedeng mo take advantage. So we need to sakay sa panahon. So we need to validate and we need to ensure that we are really engaging with these so-called rebels. Sincere rebels buwalik loob sa Yes, ating gobyerno. that's why Dapat sinseridad ang pagsurrender. yes, kailangan man gud, sir, nga kani pong pagbalik nato sa gobyerno, no, dita mo take advantage. Kaya kung una-unaon gali nato, kita pa'y nakasala, di ba? Kita pa'y nagrebelyon, and then here we are as a way of gratitude. Kailangan pud nga dili pud ingon ani nga muratag ng linlang lugar para lang ta makadawat sa mga ayuda sa gobyerno. So our call for our brothers and sisters who are in the movement, sir, no, in the underground movement, ako nang klaruhon, who are in the communist terrorist group, no, let's come back, no, go down, let's talk and let's start moving. Kaya dili naman sa kadugayon sa 52 years na sila adtong December 26 last year, no? 52 years. 52 years insurgency problem. Kapwa Pilipino. Kapwa Pilipino. Dapat tuldukan na. Tuldukan na natin. Tapusin na natin. Yes, because in going back to the mainstream, wala man tapasagdi, dili man tapasagdan sa gobyerno because of all these programs that are aligned, no? That are lined up for them and that are ready to help. So diha nato makita kung unsa gid ka sincero ang kaninga panggamhanan karon our administration in providing, and because like what you've already heard, sir, kanang gitawag nato nga National Task Force in Ending Local Communist Armed Conflict, kanang NTF-ELCAC, which is of course led by our president, siya ang commander ana, and our executive director on that is in the person of Secretary Allen Capuyan. Sa regional nga level, sir, naatay mga regional task forces, which is, of course, that's a whole government approach. Kay nakita man good sa ato ang panggobyerno, no? Nakita, no, in the longest time nga naatani nga problema, dili lang siya ma-solve militarily. Dili lang siya ma-solve by our AFP and the PNP. It takes a whole of government approach. In fact, nakita pod nga dili lang pod gobyerno lang maglihok, kundi other stakeholders like ang inyong grupo. For example, Accert, di ba? You have your own objectives o inyong mga programa because kani manggong gitawag nato nga communist terrorist group,
issue-based, no? Kung asay na issue, dito sila motira. Kaya it's for them, it's a way of undermining the current government. But in fact, with this NTF-LCAC and our RTF-LCAC right now, with the whole of government approach, ang gibubo gayud ang mga resources. It's like all the resources of government, DA, DNR, NHA, unsa pa na mga DSWD, kana mga programa, mga DOH, kana, no? Gibubo na tanan nga resources ana gi-gather, gi-consolidate ug gi-add to sa mga conflict affected areas because kanang kinahanglan man nato ma-address unsa ang mga issue ana diha nga area para makita nila that there is really government. Mo man gud na sir kung nakasalagyo nga lugar, no? Feeling nimo wala ang gobyerno. That's what they think, no? That's what they thought. Wala ang gisakyan sa mga walhon. Diya sila mo issue kay para mawala ang kampante, mawala ang heart. Ingnon ka na dayon nga kung ikaw usa ka uyamot nga tao nga naa diya sa kadaplinan, ingnon ka na dayon nga aduna ba'y pagtagad ang gobyerno kanito. Exactly, sir. Exactly. So atong paningkamutan nga doon na kita'y kampanya nga mapaabot dito sa atong mga igsuot dito sa kabukiran o dito sa lagyong lugar, no? Na dapat atong mga local governments na doon ay move and we, the stakeholders, mga private organizations nga nakipagpabana nga magsuporta sa atong gobyerno. Pasalamaton ta kayo nga niya kini atong mahibawaan nga programa. Kaya atong nadunggan anti-terrorism up, mura og kakahadlok sila ani. So, nga naman kakahadlok ang kaning mga nga balaod? Actually, sir, simple lang, no? Kung wala kay gibuhat, dili ka dapat mahadlok. Wala kay gibuhat nga kung wala dautan. kay gibuhat nga dautan nga linya klaro. sa terorismo, no? Dili ka angayan mahadlok. Correct. And actually, kani manggung balaod daghan kita istorya nga upata nakabasa, no? Kay mutuo kita sa mga nagpropaganda, mga yawit-yawit. But if you look at it, walay laing objective ang law but to protect the people, no? To protect the people against this terrorism. Kung tanawon gali nato, kung i-compare nato sa ubang nasod, no? Kita pa gani ang pinaka-humane. Humane kay ato, sir, kay dinhi bitaw sa ato ang bagong balaod karon kay na naman gitawag nga mga detention o warrantless arrest. Kung nagali ka adlaw ta pwede mo detain kanang sa una 3 days raman sa Human Security Act. Karon gi-increase na siya. Gitaasan. Kung tan-awon ginato sa ubang country like Singapore, masuspect lang ka didto. 700 days ka wala na siya kwan, ha? Wala na ebidensya. Gi-suspect lang ka nalay information nga mamumba ka. But here in the Philippines, although makita na to nga na improvement, pero at least karon gitaasan na ang number of days Detention na pwede ka days. ma-detain. Kaya tinuod bitaw, Para sir. ma-interrogate pa Para kayo. ma-interrogate, Ma-investigate. ma-investigate nato. And then makita na to nga humane pagid gihapon ang Pilipinas when it comes to this, no? And in fact, sir, like what I've mentioned kaganina kana atong mga former rebels, humane pagid gihapon. Kay gidawat nato sila open Tagaan arms. Tagaan pagkwarta, tagaan pag-livelihood, tagaan pagbalay. Pagkanindot. Pagkanindot. So, kana siguro nga mga information, wala na masayran sa dito sa kalagyo ng mga lugar. Kay dapat mo penetrate dito, magsibya ka tanan dito. Di na to kakahadlukan ng mga tao. Kung tarong natong tuyo, wala tayo kahadlukan nila. Kay gusto man nila og kalinaw usab siguro. Exactly, So, sir. maybe some of them medyo na sabi ni mo na issue na nasa iba ang sila brainwash, so mo nang nag-adto sila sa arm, no, sa rebellion, no. So sa nga apat ang gobyerno andam gyud nga mo sa ila mo dangop nga magbalik loob sila tagaag pass, tagaan og livelihood, tagaag balay pagkanindot kayo nga. That's why our call for our brothers and sisters is really the same until now. No? Let's go down and let's go back to the mainstream, no? Let's also make use of the programs that our government offers because this is not for anyone but this is for you. So naatay budget, ang gobyerno na ay budget ani. So kinahanglan nga ato ning magamit, no? Magamit, and then at the same time we can provide this to this
brothers and sisters who are rebels. So, kinay mga Pilipino rata, no? This is not the way it is, no? There's more to life, no? Kung kita wala ta nahibalo nga unsa di ay ang pagkinabuhi sa dinhi sa atua. It's about time for us to go down, no? So let's take advantage. Let's make use of what the government can offer now. Okay. Sa mga nagaban ka na to din sa atong Tulumanon, maing hapon diha, ilabi na gyud sa Highway Patrol Group, nga matod pa ni Bulik Samson. Good day mga partner, pa-shout out diha, nami diri sa Opol Checkpoint. Yan po nagaban ka na to, si Ma'am Alma Busano, dito ni sa Canada. Abot na Canada sa pa. Worldwide. Yan po si GL Amadios Coronel Cañada, pa-shout out po. Hangyo ita. Diyan po nagaban ka na to, si Ma'am Arsinia Bravo Rolona. Okay? Yan po tayo pangutana ngadto kang Ma'am Ann. Ma'am Ann, when we say Anti-Terrorism Act or Anti-Terrorist Act, unsa man gyud ang kalainan sa kining gitawag nga rebelde o terorista? Sa las pangutana nga nakapalibog karon sa katawan kay pasibayag ingon lang sila nga nagrebelde maguna siya kay dunalay gamay nga kakulian nga mahatag sa gobyerno. But he never kanang nag-act as like terrorist, nagpapabumba, kapang-ambush, kapamatay sa mga law enforcement personnel, ngana. So, mas may nga dinhi sa atong tulumanon ato ginang klarohon unsa ang rebelde o ngano nga nahimong terorista ang CPP-NPA. Okay. Under the new law, sir, naka siya gitawag nga 2 elements, no? Okay. 2 elements para mahimo siyang ma-fall siya nga an act of terrorism under the new law. Dili imang good pwede pod nga naa siya. For example, katoy mong giingon nga nagrebelde na siya issue. Na-issue. Nga gusto siya example lang nato, gusto siya magrally. Oo. Dili na siya ma-fall sa Anti-Terrorism Act. Dili ka matawag nga terorista. Because isa po na atong klaruhon that the Anti-Terrorism Act does not suppress one's freedom to express. And right to express. Right to express. One's freedom also to rally. No? Diha lang masulod. Diha lang ka malayable an act of terrorism based on aning elements nga akong ibat-bat karon. So what are these 2 elements? Muning una, gitawag nila violent act o violent purpose. So kung wala na siya, dili ka ma-fall or dili ka pwede lakgon ani nga balaod. Okay? So under this violent act, naputek ang balaod nato na siya gi-define. Unsa ni nga mga violent act. So terrorism engaging in acts intended to una, if ang imong pagbuhat ana nga butang cause death or serious bodily injury. Okay? So kung naka-cause ka of bodily injury and death, then that can qualify as an act of terrorism. Kaya naa pa may violent purpose nga atong tan-awon po nga isa nga elemento. Ikaduha, if you cause extensive damage or destruction to a government or public facility or public place or even private property. Example, unsay nahitabo sa Marawi City during the siege. Unsay mga nangaguba didto. 'Di ba? Daghan kaayo mga churches, mga mosque ug uban pang mga installations, balay. No, so na-fall ba na siya sa number 2? Definitely yes. Because unsa man, grabe man gid ang damage adto, dili man gud extensive man gud ang damage, no? Another example for that is kanang pagpamumba. Like what happened in Limketkai Mall back in unsa to siya? No, it was a saddening event sa Cagayan de Oro. Pero nasudlan kita sa fiesta, mo sayo. Oo, daghan kay tag mga nakita dito nga casualties, no? So isa to sa mga pwede nato maingon nga naa nag-cause siya extensive damage. Ikatulo, if it would cause extensive interference, kani siya ang keyword aning na ikatulo, critical infrastructure. Kung tan-aw nimo ang balaod,
defined kaayo niya, no? Dagan kay siyang examples of Siyempre, siya rin mga critical infrastructure, infrastructure. kaya Unsa may tulay. mga example? Mga Tulay, bridges, unsa pa, kana mga telecommunication, satellites, towers, which ang ato ba yung nakita, no, an act of terrorism, dili maguna sila mubuhat, kadi sila gusto pansinon. Kailangan magbuhat sila para na ay impact. So, ilang pang-igon kaning mga critical infrastructure. Example po dani, kanang magpa-release ka og tubig sa dam para lang makakos ka og flood sa makaha na kay gusto nga kanang buhaton sa isa ka community. Example po na siya kanang dam, no? Bumbahan lugar ang dam. Bumbahan ng dam or naay intention nga mag-create kay ngon ana. Ikaupat kanang develop or manufacture biological explosives. Paghimo, even possess, acquire, transport, supply, or use of weapons. So, maski di ay, wala ka nagbuhat, pero ikaw ang gipalitan. Ikaw ang nag-supply sa ila. Pwede gihapon ka ma-fall ani. Pwede gihapon ka ang act of terrorism. O, ikalima, release of dangerous substances that would cause fire, floods, or explosions. So, related ang number 4 o 5 adto. So, mutong 5. No, ang another thing also that we have to look at nga element is kanang violent purpose. Now, in violent purpose, when we say purpose, o say purpose niya, no? O say mahimong result, no? First, intimidate the general public. Hadloko nimo ang publiko, no? Which is normal man na mahitabo kung naay mga kasikas, naay mga explosions. Ikaduha, create an atmosphere or spread a message of fear. No? So that kung naagali naana siya present, diha gyud, makuan gyud, delikado gyud, no? We can really claim that we can apply the new law. Ikatulo, provoke or influence by intimidation the government or any international organization. So related siya sa number 1 nga you would create intimidation og dili lang unsa man nga mga organization, atong AFP, atong authorities, of course, our government, no? They would say na mag-create silang senaryo ba nga we are a force to reckon with, mga ingon ana. Ikaupat, no, kani siya, seriously destabilize or destroy the fundamental political, economic, or social structures of the country. In fact, kaning number 4, dili gud maigo ang communist terrorist group. Ngano man? Because we know that the communist terrorist group aim is to unsa man ilang gusto. Diba? Ang gusto nila nga, pag maagaw nila ang kapangyarihan, anong gagawin? They will create a new government. And diri gid sila maigo sa kaninga provision sa balaod. Seriously destabilize or destroy the political or social structure sa atong gobyerno. Kaya gusto man nila pulihan, di ba? Mo man gyud na ilang aim nga dili sila what we are after is gusto man nila nga pulihan ang mga existing government karon. In fact, gani, di ba? Madungga nato, dagang sa extortion, napos tawag nga revolutionary taxes. Kung dili ko mo bayad, sunugon imong truck. Pero kung huna-hunaon nato, di ta dapat moingon nga revolutionary taxes. We are allowing them to claim taxes, no? Dili ka na revolutionary taxes. Extortion good ka na. Kung mangayo sila revolutionary tax, something like ikaw inon ang nagsuporta kanila. Correct. In fact, kung supporter ka sa communist terrorist group, the law can be applied against you. So, paano man na mga kompanya gahadlokon man, sunugon man nilang mga sakyanan, sunugon sila na mga threat, the damage to their property. So how can we protect this corporation or establishment na dili sila unta sa mga ganyan mga kaliwang tao? That's why, sir, your question is your gi-raise na nimo because naatay gitawag karon nga task force on countering communist resource generation mo ng CCRG, so, which is still a government effort that is being led by our AFP. Kay kinahanglan ta mo engage sa atong mga stakeholders, especially businesses and businessmen. Unsaon nato pag-establish or unsaon nato pag-prevent ani tinuod. Kung ikaw isa ka businessman, duulan ka, hadlok ka. Mahadlo ka. Pero sa tinuod lang, kung duulan ka, o
ug kabalo ka kung asa ka mo coordinate with the help of our AFP, PNP, and of course our office, NICA, ug other pa nga gobyerno, Agencies. pwede ma-prevent. Pwede nga naatay buhaton. And that So- is the goal of that task force, to help, no? Ako siguro suggestion sa local government, upon applying of business permits, naka-attach na diya ng information asa nila i-connect on sa mga numbers ani ato mga agencies, government agencies. Nadili sila mahadlok. Na ako ngano kay para naka-attach na dito sa ilang business permit nga uy dinhi data mo contact, dapat mag-reproduce ang mga agencies ani kanang gingon nimong task force, ma'am. Kay tanan mga establishment nakadawat gid sila. Pag-release silang business permit, naka-attach na dito, these are the contact numbers of our task force. Kadinhi mo nga di mo angay mahadlok, you should inform directly ani nga mga numbers mo call din mo. So ato nang buhaton para wala man maka-attach karon sa local government. So that is also to help our business stakeholders, no, sa mga companies o mga businessman and business sectors nato matabangan din sila. So dito sa business permit renew ra ba karon mga bulana sa ato mga business, no. So ato nang i-attach. Kung pwede ang ITF naman, ang kaning mga task force na itong magbuhat na magpa-print og mga numbers para ihatag diya sa local government. Tanan, para mabawaan na diha ta. Ug doon na sa lugar sa information drive, sa katong kaning nasa kaliwa, nga balik loob na ta sa gobyerno. That is right, sir. In fact, sir, one of the good things nga result aning engagement nato, no, ug kaning atong gitawag nga National Task Force LCAC or the Regional Task Force LCAC is kana, no, daghan kaayong mga ahensya, daghan kaayong, kumbaga there is really an explosion of the information ngayong ani di ay ang nagakahitabo. NICA is actually the head of the SACAM cluster. That is the Situational Awareness Knowledge Management. Gitahasan ang among opisina sa pagpahibalo, sa pagpa-inform sa mga nagkadaiyang nga unsa gid ay ang truth, no? Unsay katinuudan, unsa gid ay mga strategies sa communist terrorist group nganong nabuhi siya for the past 50 years. That is why this is what we're doing right now in propagating information about the Anti-Terrorism Act. It's actually part and parcel sa among ginabuhat sa among SACAM nga cluster, sir, which is led by NICA. So here in Region 10, through our Regional Director, Manny Orduña, we conduct, sir, kato yung mention kaganina, educational campaigns. In fact, we already able to roam around the various universities and schools here, colleges, no? Dealing with the different student leaders. Kaya kanara ba sila? Gina-target po na sila for recruitment. But then, medyo tungod sa COVID, sir, no? Nahinay kami, nahinay. Nahinay kayo, stay at home. And then, that's why we are reviving now a new strategy. We were able to conduct webinars, no? Kanang mga online nga mga pagpahibalo. Yes. And aside from that, is we also conduct kanabitong mga different peace councils. We have the municipal peace councils. We have the provisional nga mga province and region nga mga offices. All these offices here, sir, we were able to provide also information. Okay, the best way to counter also the narratives of the communists is to tell the people the truth. Kanila propaganda man kini. So kinahanglan nga ipagtapod nato, no, which is sa una manggod abi nato rebelde, wala sila gabuhaton, no. Ami nato rebelde sa kuan lang, baklay lang, nakaarma. So nakahibalo nga na day mga puti po, mga putian, no. Kana sila mga walhon, mga red fighters. But there is also the white area operations which they do here in the urban operations. So we also have to inform the public na basin baya atong silingan, no? Basin day atong kauban sa opisina, because we do not discount the fact that there is also government infiltration, sir. And in that government infiltration, kanang mga organization that we have to be keen on knowing kung unsa na aslang nga mga organisasyon tinuod bagyod nga para sila sa katawan or basin affiliated sila sa PICAS. These are the things that we do. These are the things that we inform the people para mahibalo ta. So, ingon ana, sir. So, that's why
it's important that we have this avenue, sir, no, nga maka-provide ta ani para we can inform the public. Ay nagpadala rin sa iyang pangutana pa shout out to Miss Duero for informing the public on this matter about the communist terrorist group and how does ATA work from concerned citizen of Opol, Misamis Oriental. How does ATA work? Yeah. Munang Anti-Terrorism Act. Muna lang itawag ata, sir, no? Like what I've mentioned kaganina, thank you for that. Like what I've mentioned kaganina, the ATA is here to protect the people. It's here to provide us a stronger policy, a stronger legal framework that we can really run after these terrorist organizations, including the communist terrorists. I'd like to clarify, sir, no, that the communist terrorist group right now is a designated terrorist organization by our government, no? So, ang atong effort to have it prescribed is still ongoing. Because there are things that we need to go kay dili man good, sir, basta-basta ang pagpa-prescribe naman po tayo follow nga mga legal nga mga pamaagi. Di man pwede nga mayingon ko nga ikaw, terrorist organization, diretso na kay prescribe. Dili man tayo na. Kaya naaman po tayo gitawag nga mga proseso. No? Naaman tayo balaod. Due process. There is due process. Exactly. That's the right term. We have a due process to follow. So, for the ATA to work, no, we need, of course, like what I've mentioned, kato mga elemento nga kung i-mention ka ganina. And if you are, I'd like to clarify again this one. If you are a critic, kay mo man good na, when the anti-terrorism bill pa sa una ang nahisgutan before this pandemic, di ba daghan kay nagrally? Daghan kay ni daghan kaayo nagyaw-yaw. Nagingon nga basig dakpon na lang. Dakpon no. Wala man kay actually mo react ta kay wala man ta nahibalo. Kay hilangan gani nga magbasa ta kay para makita nato. Actually, sir, ang Human Security Act of 2007, naa siya mga provision nga naalang gihapon karon sa Anti-Terrorism Act. Gi-carried over lang, panghasasan ba? Sa term na ito, gi-refine. Gi-refine nato ang ato ang, gipaayo nato ang ato ang, giklaro nato ang atong counter-terrorism law para nga mabak-apan ta og tarong. Kay sa binisaya pa nga istorya, kulang og ngipon ang atong Human Security Act of 2007. So with this new law that we have right now, we are assured na mas kusog, no? There is really a stronger framework that we can run after. Dili lang sa stronger framework. We always protect the people. Yes. This is for the people. Yes. Whether naka sa left or naka sa right. Pero I think naman ta ang gobyerno gusto nga kaayuhan para sa katawhan. Exactly. So these are all Filipinos na inyong itong giingon nga nasa terorismo. But if they would be explained, mapasabot sa kanila unsay tuyo sa gobyerno, gusto lang nato din ni sa kita sa isig katawo sa atong komunidad. We want peace and order. Yun lang ang talagang aim nato na kailangan safety kitang tanan, maglakaw, matulog, ug muuli sa atong panimalay, we are all safe and economic mo boom para tunalay atong mga aktibidades nga makatabang sa atong gobyerno o kani masabtan sa naa sa kaliwa. And this Terrorism Act mao kani ingon mga ngipon nga malig-on, pero para sa ako sad kung ikaw usa ka tao walay gibuhaton nga dautan, dili ka angay mahadlok nini nga ATA kung Anti-Terrorism Act. So kana para sa katawhan, para sa kalinaw, walay usa ka tawo ang tumong tinguha nga malinaw lang kita dinhi sa pagpuyo sa atong komunidad. So I think all other laws nga gabuhaton sa gobyerno is to protect the people. Mao lang na siguro ang akong nakita, para gyud sa katawhan ang gabuhat. So this nasa kaliwa, tao man gyapon kita. So I think there is only miscommunication or power o ano. So, manindot nga masabtan ni sa atong mga katawhan, labi na sa mga kalagiwan dito sa kabukiran, nga dili sila mawala sa ilang dalan. Dito kita sa dalan nga maayo matarong, nga gasubay, gasuporta sa atong gobyerno para doon na kita'y malinaw nga pagpuyo din sa atong komunidad. I agree with you, sir. So, nindot So, lang, no? sa akong lantaw, partner, is yan itong milabay nga mga kapanahonan, ang lakang sa gobyerno is medyo kanang
kalma-kalma pa pagayo. So kuhi lugar karon. Kay ang serbisyo nato sa gobyerno gisaka na gyud pagayo. Nato sa kabukiran unya kini ra bang kining gitawag na naa sa mga kadaplinan, mao mo gini mga matouch permi ni ining mga matawag ta mga terorista nga grupo. Mingon man din na sila ngadto sa kanang naa sa mga kadaplinan, mingon din sila nga ang gobyerno do labay pagpangga nimo. Oh, di syempre simple nga to ba? Because Ang of poverty. gobyerno- Ang gobyerno nakaabot ba kaninyo? Oh. Simple lang nga mga pangutana. Pero kana is dako na kay na siya nga kana bang dako nga pag-disinform ngadto sa katawhan nga ang gobyerno kuno wala Nabuhat. maghatag, wala magpangga kanila. So kuwahi sa karon sa gihimo sa atong gobyerno. Kay giabot na magini pagayo. Kanya gani kini ETA, nibilib ako ani nga balaod nun kay naliman ka, nagrebuildi ka, nakapatay ka, namumba ka pa. Kanya dayon hatagan kag panahon sa atong gobyerno nga kana bang pinagi sa mga programa mapasaylo ka. Kanya mahatagan pagi ka magpakabuhi. Livelihood. Oh, livelihood. Kitsa ba naa karon diha sa mingon ta nga walhon nga grupo kunya dayon inig balik gobyerno nimo pasagdan kas gobyerno dili. Oh, tagaan gi ka sa panahon nga magpakabuhi. Imo mo na ang panawagan sa kabukiran walay naghatag kanatong kinabuhi. Lisod ko no sila dito. It's a cause of poverty. Poverty. So mo na no usa ang makapahayhag sa ila kung dili na to maabot, no? So tama nang imusad ma'am no. Nga ako sad no ako gyud noon nga kani usahay mga terrorism act. Atong labi na niya itong mga businessman kana inyong new revolutionary tax or extortion in short dapat masumpo ina para mo improve ang ating ekonomiya, daghan mo invest din sa ato ang mga lain-lain mga investors gikan sa laing nasod. In fact, I'm very happy isingit nako ang kanang economic nato nga i-change sa atong Congress na dagdagan ang atong balaod nga dili lang 60-40 or to be determined by law or dito sa Congress para dunay mga investors nga moanhi dinhi sa Pilipinas og daghan trabaho ang magkay para mawala ng poverty. I'd like also to add on, sir, no? Sige, ma'am. Because we're talking about the economic side already, you know, we were, we cannot discount nga, ang isa man gud sa duha sa mga gi-emphasize gud aning ato ang lakang karon, no? Not only with this law, but also this National Task Force to end the local armed conflict is the peace and development. Yeah, So, it dapat. should go together, no? Yes. Dili good, that's why gani ang atong approach is whole government. Para nga dili lang ta mo tan-aw sa peace, no? Dili lang ta mo tan-aw nga Kalinaw. more on kalinaw pero wala to gitan-aw ang development. So it should go together, no? It should go together, and that is the emphasis on this lakang na to karon on this NTFL CAC that we're doing right now. So we bring development so that we can achieve peace, no? We pour in projects, we pour in programs from various agencies, sir. So kaning mga lugar bitaw nga mga dagyo na kaayo, usay sila mingon manggod nga wala manggod bidalan. So who do we need here? Oh, who do we need here? We need the DPWH. So wala manggod mi itanom. So kinsa tong pwede tawagon? DA. Kinahanglan mga seeds, no? So kulang mi og livelihood. Pwede ta mato sa DOLE. There are various programs with DOLE. There are various programs also of kanang DSWD. In one of our engagements with DOLE, sir, naapod sila gitawag nga mag-provide sila assistance sa mga kooperatiba. So we know man nga kaning atong mga barangay, they can this women's sector, this mga farmers, they can create their own cooperatives. And then they can ask assistance. Kani man gud siya nga mga butang in the past, no? Wala kaayo nasagtan, no? Wala kaayo na appreciate na these are existing. Yes. Ang ato lang is dapat atong gamiton, atong applyan. We need proposal, sir. So we are very thankful na we have this movement karon dili lang pud ang gobyerno but stakeholders. Yes. In fact, kanay mong ginasulti ma'am nga dito mi sa talakag ng hatag mi dito og mga pinaskuhan sa kabataan, no? Mga bata. In fact, dunay presidente dito sa talakag nga nisulti gid siya nga ang ilang dalan ayon. May gani atong kuya mayor dito nga pansad mingon si nanay budget diha. So doon na gid mga kabarangay nga walay dalan. So dapat dalanan para moabot ang ilang mga
mga pananom dito manaog dinhi sa ato nga makasapi sila. So importante na ingon nimo nga kanang infrastructure nga ang mga kabarangayan, mga women taghana dito. Membro na to sa Accert na dito sa Talakag, no? Ang mga confederated sa mga women dito nga presidente o lain-lain dito sa barangay. Na dunggan gina namo nga reklamo nga uba gid ilang kalsada. Matulimbang pa gani ang presidente dito sa Talakag si Ma'am Paharon ni tulimbang gid sila dito kay lisod gid kayo magdalan dito. So ni-request gitong president na organize nila tong sa kabarangay diya sa Talakag. In fact, ngayon na ang mayor, diya sa si Congressman Acosta, nga ila ka ng lihokon karon tuiga. Insakto yun na nga mga move, no? Kay mo man na ang kalisod dito, nga mismo andalan, maglisod sila pa kanaog, lisod sila sudlan sa gobyerno. Mao sa kana dapat pagatutukan, no? So manindot kay dito sa Talakag, mao kana usa na experience nga dugay na kuno kayo guba ilang dalan. So mao na ipagalantawan sa atong mga local government, mga official. Ang kanang mga lagyo dapat mabuhatan nagdala. Okay. Yan po nagaban ko na to si Akim Maika. May hapon ganun mo din Akim. Mato pa ni Sandy Alex Simbulan. Good job. Mato pa ni... BP. BP Mindanao, no? Good job. So, niya po nagalantaw na to si R.Ed Padiran, si Francis Ivan Barcelona, si Lorena Reyes Ases, o si Tigasa. Niya po nagalantaw din sa atong tulumanon. So, yan po tayo pangutana ni Ma'am, napatastas po mong gamay ang atong, mubo na di ay. pero nindot ang topic, no? Nindot ang atong topic, no? Peace and development. Klaro ng pag-ayo. Oh. Kadang ng mga organization, nag-ingon sila nga mga NGO, nag-ingon sila nga mga, klaro ko na lang yun, nag-ingon sila nga mga party list. And then, ang target nila is to recruit sa mga kabatanunan nga matampo ani nga mga NGO kay sila concerned sa mga alang sa kayuhan sa mga kabatanunan, alang sa kapobrehon, alang sa mga problema, ilabi na yun sa mga mag-uuma. Kaya mo man ilang mga target. Especially usab dinhi sa may sentro kaayo nga bahin. Pero na-counter lang ilang mo tungod ni COVID. Wa sila naka-concentrate. Unsay mo mensahe ngadto sa atong mga ginikanan how to protect their own children nga dili gyud ma-impluwensya sa social media na po sila. Kasulod sila even sa social media nga ang panalitan ikaw bitaw usa ka batan-on nga pag-post ka sa imong problema sakyan nila nga sila concern puno sa imong problema. Unsay imong tambag ani ngadto sa Para sa ako, the parents have a crucial role, no? Especially at this time of the century, no? Because our youth of today is really far different from the youth 10 years ago, sir, no? Yes, very. Ako pang makonsider kung kaugalingon nga millennial pa kunuhay ko. No, but if I am not a parent yet, but as far as I can see, the best thing the first thing that the parent or a parent can do is communication. Kinahanglan nga naatay maayong open communication with our children. Especially with the various platforms that are keeping them away from us, no? Especially kaning gadget. Nalang permit gadget. Gadget permit, tablet, cellphone, unsa pa, social media. No, we have to be in constant communication with our children. So how do we do that, no? Siguro in constant communication, we should know where our children what is our children is doing. Kay kung dili ta mahibalo, ta kabalo sa yung update, no? Tama. And then secondly, aside sa communication, sir, is that we also as parents should be able to provide time. No? Kaysa ka-busy sa atong panahon, trabaho, especially kung working parents ka, wala na kay time makikistorya sa imong, wala kay tagaan og oras og Then as a Filipino, kay kita kuan man gyud ta, no, one of the prestige man gyud ta or tingala man gyud ta nga Christian nation, no, in this part of Asia. Ipaduol nato atong mga anak sa mga espirituhanong kalihukan. No?
and then provide our children, sir, to be closer to God. Kaya kung tanawan nato, kaning mga gitawag nato nga recruitment, sir, by these threat groups, no, terrorist groups, dili man tao ang atong kontraani. It's the ideology. No? It's the ideology that corrupts the minds of our young. No? So if we make them closer to, if we provide them avenue na mahimo silang closer to God, they will have wisdom to look at what is wrong and right. Oo. Kung tanaw nato, unsay dapat ipuli nato ang Filipino ideology, dili kaning ideology of a communist, no? These are what? Foreign ideology. Ang Pilipino, kabaluta nga pag Pilipino ka, unsa man ka, you are resilient, you are what? Hardworking, na ay yun, fear to God. Creative ang Pilipino, creative, innovative, sir. In fact, daghan kay tag mga inventions nga ang Pilipino nag-provide. So, these are the things I would like siguro to share to our parents, no? Good communication, open communication, time, and then bring your children closer to God. Because ako, isa magiging ko ka Christian, sir, no? Isa magiging ko ka Christian. Or, basi mingon mo bias ko, no? I also have a lot of friends who are, ang ato lang nga naa kay gituuhan nga naghimo kanimo, whether isa ka pagtuo, nga naa pug kay nagbaton ka og kana bang faith ba? Faith, direct ka nga, na kay respeto. And then, isa ginaka-challenges sa karon nga century lagi, kana bang, ato mga kabatan una, no? Wais, daghan ka ayo. Daghan ka mo, sir. Naman gid may mga kuan siguro na, makita gid nato our children. Ako, makakita gid ko sa akong mga paumangko, no? Sa akong mga, in fact, nanakoy apo. Sa akong mga paumangkon. No, sa igagaw na, sir, sa mga igagaw. Naabsan lugar ka, ma'am, naabsan, no? Naguna-una, manggod sila, sir. So, ingon ana, sir, no? Atong nakita that there is really a crucial role. But we should not be hopeless. Yes. Because as far as the sun rises, no, there would still be hope. No? So, kani atong problema sa insurgency, masulbad ni siya. And I can feel that it is near, no? It's near because all these things that we're doing right now, all the efforts, no? Combined efforts by the private and the government itself, dako kay tag mga nabuhat na, no, in the past years. So, kato siguro, sir, unless ka muna mo'y madugang as parents, sir. Okay na kayo na. No? Ang ginikanan dapat open communication. Halos di ta katigog sa iyan naman talaga dalaga, sangpit, no. Dalaga nga balo na taas kayo panglantaw. So, manindot. Ako nindot Pero, partner, mas mayo na lang nga karon siya na himo na tong bisita. Ay, pwede Wala pa ugma. sa Pebrero. I-continue na to tomorrow. Para nindot atong discussion. Willing report kay ko, sir, kung inyo kong ipalingkod din ni para sa February nyo nga. Ganahan kay atong BP Mindanao si Doc Alex Simbula ni good job with siya. Meaning to see ang among tumong o pingwa sa Accert. Being the admin sa Accert Mindanao, ako mo na kong ginalantaw nga maabot sa katawhan ang mga information nga ang gobyerno dili kontra. Ang gobyerno sa atong karong panahon na is galantaw sa kayuhan sa katawhan. Tumo gina dapat maabot nato dito sa mga katawhan labi tong tuas sa mga hinterland o layo-layo nga lugar. Peace or reflect sa langit. Yes, so peace and development atong ipakita gid nila nga doon nagyoy mabuhat para sa kayuhan dinhi sa atong komunidad o the whole Philippines kaya ato maning country, bayan nato. So dapat doon na kahusay ug kalinaw ug daghan ang atong mga ekonomiya nga mutaas o mudako daghan trabaho mao kana ay maundang gid kanang mga insurgensya nga imong giingon. Sir, in behalf also of our officer, no, we would like also to express our thanks, no? Our thanks, our profound gratitude for the organization, no? The Accert and the OBM for allowing us to be partners with you. Kay this is one way also of kanang attaining our objectives, no? Nagkadayas kamo sa kaninga sektor, kaninga area sa society, kami nga naa sa government, we can be able to provide also what we intend to deliver to our
people. Mura man gid na siya, sir. And then I'd like also to take this opportunity to encourage our youth, no? There is more to life than what we are doing right now. In fact, kaning pandemic nato, kung ako personal akong pastoryahon, sir, no? Daghan kay ni siya realizations sa tuwa. No? Tinod. Daghan kay realizations. Sa palahios na. Yes. Murag gitun-an ta sa pagbalik sa mga kaniadto, di ba? Yes. Because it limits our movements, it limits our kanang mga usual nato nga mga paglakaw-lakaw din ha, but tagaan gyud tag time. Sir, no? So kanus apa ka kini mahuman. Kanang pandemic na nakasulat na sa Biblia, makita nimo tong Moses nga gagalabay ang hangin, kung dili mo sulod sa balay o dunay mga marking, mga matay ang mga bata. Ing ana masakit na natin mga flies nga mga langaw nga na maabot. So nibalik ang kakaraan, history repeat itself. Na doon na pandemya nga iparealize kita nga somebody is watching us up there and somebody is holding us. Nga mo na dapat ang tao mo balik, dili ang balik loob sa gobyerno, balik dito sa atong Ginoo. O kinsa man, whatever religion, you have faith, you believe na do something good. Mo kana ang ano sa to. This epidemic, this pandemia, COVID-19, it comes to realization nga medyo nag-close ang mga katauhan. Even though galisod, no? Tumo ka na nga, tumong tingwa sa nga atong diya sa kahitasan, no? So, nindot, ma'am, no? So, Willing makaning NICA nga makanunayon nga tangyaw sa nindot. mga Ogma, continue ta ogma, ma'am, kung itong taas-taas na itong trabaho. Kasaman partner, okay pa ang atong oras, murag. medyo Nilapas na tagamay. nilapas sa tagabay sa Manindot, atong oras partner ug atong pasalamatan si Ma'am DUERO sa pagbisita dinhi sa atong tulumanon. Imo sa boldo taas pa kayo ang atong isgutan nining Anti-Terrorism Act. Daghan kayong tataog buot nga klarohon, daghan pa taw pero kung dili kanang ibalibad ni ma'am nga pag-imbitahon para to siya sa pipila ka mga hugna dinhi sa atong tulumanon. Para gyud nga ang atong katawhan masayod gyud kung unsa na matinudano na atong gobyerno, especially niining gikagubtan nila last year. Gikagubtan. So nahimo ng balaod. So, Imong final statement ma'am, among mensahe ngadto sa atong mga kaigsunan karon. Okay, so ganyan, nagpasalamat na tayo sa Accert and sa Oro Broadcast Media for allowing us to share and impart what we know. And sir, regarding sa imong giingon, if we are very much willing po, sir, ang opisina po namin. As far as our RD is concerned, sir, willing din po na ipabahagi or i-share po kung ano pa yung mga dapat malaman po ng mga tao, sir. So my message is we ask for your continuous support to our government. No, we also ask that you educate yourself. No, we have to equip ourselves. So before we talk or before we make any criticism, especially with the Anti-Terrorism Act of 2020, please read. No, available po online yung implementing rules and guidelines niya. You can download it, you can read it, and you can go over. But overall, above it, ano po yung mga concerns po natin. Always and above, when I read the law, isa lang po talaga yung naisip ko, no? That this law does not intend to harm anyone, but it intends to protect, no? It does not protect anyone, no, na kahit sino na lang, no? It protects me and you, all Filipinos that are in this country because for the longest time, no, for a time, kailangan po talaga natin ng batas na kailangan po tayong protektahan against all this terrorism. We don't know what's ahead of us. Now, we don't know when this pandemic ends or amidst this pandemic, ang dami po kasing binato na mga issue, no? That they're saying that this law is not timely kasi nga iniisip doon ng gobyerno yung mga ganitong klaseng batas aside from tuunan ng pansin ang COVID-19. But if you look at it, our COVID-19 response in the Philippines is really at par, no, sa mga responses abroad.
So hindi po natin masasabi that nagkulang because left and right po nakikita po natin sa TV, nakikita po natin sa social media kung gaano po ka-hardworking po ang mga frontliners natin, especially our government who's on the front line in all of this. So again, sa lahat po ng mga tao na nakinig at nandito po ngayon, no, live with us, joining us, we would like to ask, no, that we continue to help one another as a Filipino. We continue to help lift each other. Hindi po yung meron po tayong tatapakan or meron po tayong i-undermine. Because that is not what will help us in moving forward for development. So I guess that would be it. Sir, salamat po for having me. I'm very much welcome. Pag meron po kayong mga concerns, sir, basta available lang po yung time natin. Why not po? We would find time. We would find time for this. At salamat din po. I had a great time this afternoon. Okay. Imong parting statement, partner NHARZ. Okay, so sa tanan, no, we have a very good conversation. We have a very good discussion about this peace and development regarding our Anti-Terrorism Act. And we are very much thankful to our partner, to RD, Regional Director Manny Orduña, and si Ma'am Ana, para makasabi kung ano itong mga laws o this 11479 na 11479. yes, this ATA 11479 Republic Act 11479, and what would they bring to the people, ano ba ang kaimportante nitong na batas na ito. And we are thankful, very thankful to all of, or in behalf of the Accert, our Vice President Mindanao, Doc Alex Simbolan, also to my partner, Deputy VP Mindanao, Engineer Jean Icusta sa ating operation. And sa lahat ng mga opisyalis at saka sa lahat ng mga membro ng Accert, we are very thankful that we have a new partner, the NICA. And through this OBM, mabigay natin ang kailangan nating maintindihan sa ating gobyerno. Thank you very much at magandang hapon po sa lahat. Wala tayo oras mga partner, kinilamang ang inyong ka-online, Lito Rolona, magaingon ng Diyos, magaban ka na itong tanan. God bless us all, ug daghang salamat kayo sa NICA 10. Thank you. Mabuhay ang Accert. Mabuhay! Thank you, sir.